Uluhan sa mga balita sa Sari 47. Curfew sa mga minor de edad ato sa Misa de Gallo giawhag sa PNP. Mga mayor sa Subo niduyog sa panawagan ni Gobernador Garcia nga ibalik sa Cebu City Sports Complex ang Sinulog Grand Parade. Mga opisyal ug empleyado sa barangay sa Lapu-Lapu City gipaubos sa drug test. 72 anyos nga hapon nga wa mohatag sa gisaad nga 100,000 pesos siyang asawa gipatay. Sunog ni Ulbo sa imuanan og paboto sa Lapu-Lapu City, upat na kaplagang patay. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas og katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 og kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar og kini ang Sari 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Cebu City Councilor Philip Zapra miauhag sa otoridad nga istriktuhon ang pagpatuman sa curfew atol sa pagsugod unya sa Misa de Gallo. Matud niya nga gikinahanglang mahipos ang mga minor de edad gikan sa alas 10 sa gabi hangtod na sa alas 4 sa kadlawon. Ang kasayuran ihatod ni Sherisa Mayoy. Istrikto nga pagpatuman sa curfew ang buot nga ipatuman ni Cebu City Councilor Philip Zapra sa tibok dakbayan sa Sugbo atol na sa Misa de Gallo. Inisubay sa City Ordinance 1786 kung pagpahamtang og alas 10 sa gabi ngadto na sa alas 4 sa kadlawon nga curfew alang sa mga minor de edad nga makita sa kadalanan nga walay mga kauban nga hamtong. Istoryaon ni Zapra isip chairman sa Peace and Security sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang mga kapitan o kapulisan aron nga magtambayayong sa pag-rescue sa mga kabataan nga anaa pa sa kadalanan sa lawom nga gabi. Closely coordinating with the barangay captains. Katon itabos parian and all. Mag-curfew kita from 10 to 4, from 10 p.m. to 4 a.m. Dugang niya nga sa panahon sa tingsimba sa Misa de Gallo, mamahimo nga makagawas ang mga menor de edad uban ang ilang mga ginikanan o kabanay. Gani magpatuman sab og pagpatrolya ang kapulisan uban ang mga tanod aron nga masiguro nga walay mga batan-on sa kadalanan nga magsuroy-suroy. Ato gyud i-implementar ang ordinansa kay unsa sa ilang buhaton sa gawas ng orasa. Anyway, makasimba ra mangyapon sila basta kuyog sa ilang ginikanan or nay adult nga ilang parente mga kuyog sila. Sherisa Mayoy, CCTN News. PRO7 may pagawas og mga pahimangno sa publiko kung unsay angayan nga buhaton ning panahon sa Pasko nga dili mabiktima sa mga kriminal. Lakip sa angayan nga bantayan mao ang paglikay sa sunog. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Ning panahon sa Pasko gipanantawan nga mosaka ang krimen sa masakawat, labni o ubaga batang sa kriminalidad diha sa palibot tungod sa pagdagsa sa mga tao sa mga dagkong tindahan ug mga simbahan. Tungod ni ang Police Regional Office 7 may pagawas karon nga pahimangno ngadto sa publiko nga likayan nga mahimong target sa mga kriminal sama sa pagbantay sa mga lugar nga daghan ang mga tao nga magtapok. Giawhag ang katawhan nga kung mugawas man sa daga panimalay kinahanglan nga nakalak kini dili magsulob og mga mahalon nga mga alahas sa paglakaw ug dili magdala daghang kwarta. Magbantay sa mga mangunguot, salisigang, laglag barya o guban pa nga posibleng naara sa palibot o kung dunay mamatikdan labing maayo nga mangita o pulis nga nadestino sa buong lugar aron marakpan ang mga suspitsado. Si Police Lieutenant Colonel Jared A. Spilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Abirin, hepe sa kapulisan sa Central Visayas na kareyon ang kinahanglan nga magbinantayo ng publiko sa ilang mga lakaw aron dili sila maoy mabiktima ning mga kriminal. Ang atong ikapahinumdom sa atong katawan is kung mugawas sa panimalay is kung pupwede nga dili magdala og mga big amounts of money, jewelries, then the better so that dili ta mamahimong
vulnerable or ma-victimize sa pagpaglabni, sa kini ang pagpangawat. Then kung mulakaw punta sa atong panimalay, mas maayo nga na atong gilak ang door, gidubulak nato. Kung naay CCTV, mas maayo. Kung naay mahibilin sa balay, mas maayo also. Gipasalig ni Pilari nganing simanaha sa dili pa magsugod ang misa de Gallo sa Disyembre 16, pamahaan sa Piero 7 og mga pulis personel ang kadalanan, lagip na aga mga simbahan nga doon relihiyosong kalihukan subay sa pagsaulog sa Pasko. Timaan ini mao ang pagbisita ni Abirin sa Basilica Minore del Santo Niño aron susihon kun unsa na ang pagpangandam sa seguridad sa simbahan, ilabi na nga nagkaduol na usab aga mga kalihukan sa sinulog. Well, if you can remember, no less than the regional director, Police Brigadier General Anthony Abirin, ning naog sa ground to visit specific places, religious places of areas para tan-awon ang sitwasyon dito, i-assess ang mga security coverage nga gibutang, unya nakigistorya sa dangatong regional director sa mga management personnel. Example, sa Catholic Church sa Santo Niño, nakigistorya siya sa mga security guards also para i-invite sila to perform specific task nga mo complement sa atong security police personnel. Ipahibaw sa kapulisan nga sa pagkakaroon luwas ang Tibok Central Visayas, wala sila nadawat nga hulga sa seguridad ning pagsugod na sa mga kalingawan sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Apan bisan pa man ini, mato ni Pilare nga ang kapulisan wala mo kumpiyansa gani gipahungtan pa nila ang ilaga intelligence monitoring pinagi sa abag sila nga mga counterpart aron mapugnan kung dunay nagtinguha nga mohimong kagubo. Sa atong extensive and well-coordinated intelligence monitoring, wala tay nasagap nga balita nga naay mga threats, mga dagkong threats sa ato ang region sa Central Visayas, pero kita kapulisan ninyo sa Central Visayas pinanguluhan ni Police Brigadier General Anthony Abirin, dili mo kumpiyansa. Makita ninyo ug makabantay mo in the coming days, there will be increased police presence in identified areas. Una nang mipahibaw ang Visayas Command nga mutabang sila sa kapulisan sa pagbantay batok sa mga kriminal na posibleng mitabog sa Sugbo, di naka-red alert karon ang ilang status. Arnold Bustamante, CCTV. Managlahing bahin sa Sugbo adunay nagkadaiyang Christmas display nga mahimong bisitahon sa tibuok pamilya ning panahon sa Pasko. Gidagsa hinuon kini sa mga tao atol sa pagbukas sa maong suryanan sa publiko. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. It's Christmas once again. Mao ang tagsa-tagsa ka mga LGU sa Sugbo, nakapasiga na sa ilang mga Christmas display nga mahimong bisitahon sa tanan. Niadtong Sabado sa gabi, gipasigaan na ang Christmas display sa Minglanilla Town Plaza diin. Classical ang iyang tema. Gawa sa taas nilang Christmas tree, anaa sa palibot ang mga nutcrackers, mga hot air balloons ug uban pang hulagway. Mato di Mayor Rajiv Venad nga pinaagi sa classical nga tema, matagamtaman sa mga taga Minglanilla ang magic sa Pasko. And our plaza that we will light tonight will be a symbol of our unity, our shared victories, and of course, more than anything, our joy in hopeful anticipation for the year that is to come. Pagkauma, gipasigaw sab ang circus-themed nga Christmas display sa palibot sa Talisay City Hall. Gidisenyohan hinuon sa Talisay nung si Carrie Santiago, usa ka inilang designer, ang maong picture-perfect nga display. Samtang abli ang night bazaar sa gawas gabayan sa City Hall, dindag ang mga pagkaon ug ubang produkto ang mapahimuslan sa publiko. Maong giawhag ni Mayor Samsam Gulyas ang publiko nga paglaag kay open namang gayud kini sa tanan. Ayaw yun kalimta ang true essence of Christmas. The true essence of Christmas is going to your mother, going to your father, labi na inyong mga lulog-lula, kana mga tiguang, bisitahin inyong anak, bisitahin inyong apo. Kay ang panahon sa Pasko, ang panahon na muduol mo kanila para magkayusa mo kuyog sa inyong tibuok pamilya. Literal nga sky full of stars ang palibot sa Christmas display sa Cebu Quincentennial Hotel sa Cardinal Rosales Avenue ning Dakbayan sa Sugbo. Tungod kini sa halos 300 ka mga parol nga nakabutang sa ibabang bahin sa hotel grounds.
hinimo mismo ang mga parol sa mga piniriso sa BJMP Lapu-Lapu City. Samtang gidag sa usab sa mga Mandawihanon ang ilang display sa palibot sa Mandawi City Hall. Disney-themed ang Christmas display ug syempre gigamit pagbalik ang mga nang-aging decorations subay sa tinguha sa city government nga mas makadaginot. Dili gayud magpauwahi ang bantugang higanting Christmas tree sa Fuente Osmeña Circle sa Dakbayan sa Subo. Sukad gagibasiga kini niadtong Disyembre 1, daghang mga Sugbuanon ang nanglaag og nakahigayon sa pagpamicture matag gabii. Available usab diha ang mga kananan nga mahimong ma-enjoy sa tanan. Tipik lang kini sa mga Christmas suryanan nga mahimong ma-enjoy sa tanan. Apan angyan natong hinumduman nga ang paghimugso sa Ginoo nga manluluwas sa tanan mo'y sentro sa kasaulugan ning Pasko. Gian Navarro, CCTN News. Traffic Enforcement Agency of Mandawi kuntim mudugang og mga personnel sa mga kadalanan ilabina dool sa mga dagkong tindahan. Kinihuman nga nabantayan nila nga nagkabaga ang trapiko dool sa maong mga dapit. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Karon nga nagkaduol ang Pasko, nabantayan sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kuntim nga nagkabaga ang trapiko nga nasinati sa pipila ka kadalanan sa syudad. Ang team nagplano nga mopagkatap og dugang personnel sa kadalanan, labi na duol sa mga malls. Ang team adunay 200 ka personnel nga nakadeploy sa field. Gawa sa naka-standby nga traffic enforcer, aduna usay mga sakop nga regular nga mag-roving. Nagbutang tang mga igo gyud nga personnel diha sa mga ilahang station gipangdungagan nato nya ang atong mobile subsob kayo ang iyang pag-roving para lang yun sa ana nga dili ma-address gyud nato ang kaning traffic nya kanang unsay mga posible nga mga kakulian or aksidente sa dalan kay labi na gyud nga labi na diha sa mga malls nato daghan kay labi na sigig sale so daghan jud kayo tag mga pedestrian ug mga sakyanan nga musulod gawas diha sa ato ang mga mall. Padayon usab ang team sa pagbadlong og pag-issue og citation ticket sa mga magpataga og parking sa ilang mga sakyanan. Kung wala gyud ka sa imuhang saktong parkinganan labi na naa ka sa daan or wala naagi ka klaro gyud nga naa sa daan. So continuous na ato ang clamping og ato ang pagpamadlong sa ato ang mga enforcers. Nya kung mao na kung dili na jud sila madala og badlong mao nang magpatawag tag kuan para maklaman or ipato nato ang mao nga sakyanan. Pahimangno nila nga dili magpataga og parking aron dili mato ang ilang mga sakyanan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mas aligre ug mas bag-o nga Pasko sa downtown lighting ceremony ang masaksihan sa publiko. Aton hinuon sa pagbukas niini karong Disyembre 12 ug mga adlaw. Ang kasayuran ihatod ni Sherissa Mayoy. Aligre og bag-o nga Pasko sa downtown lighting ceremony ang masaksihan na sa publiko karong Disyembre 12, 2023. Kini may gibutyag ni Maria Pino, ang presidente sa Garbo Asenso Sumbanan Alyansa Kongasa ug miyembro sa Gugma Board sa syudad. Din gitawag ang maong Kulon Night Market nga dunay tema nga kahayag sa Pasko sa downtown. Ipasabot niya nga karong tuiga highlight niini mao ang pagpakita sa kahayag nga nahatag sa night market ngadto sa mga vendors. Kini tungod sa sulod sa 18 ka tuig nga pagpahigayon sa Christmas night market, matag tuig daghan na nga mga vendors ang napausab ug napalambo niini. Tungod kay usa sa among tumong anak gitawag og kahayag sa downtown, amo nang gi-apply sa mga kagalingon kahayag sa among panginabuhi. Kay diha nga naninda mi og night market na nabuhi man ni. No? Gibugatan sab ni Pino nga ang syudad walay gasto sa maong kalihukan na tungod kay dunay contribution nga 200 ang matag vendors nga mo'y muhatag sa pagbayad sa mga suga sa matag vendors matag adlaw sa ilang pagpang-display. Lakip na niini ang honorarium sa mga tawo nga miabag nga magpabilin nga limpyo, hapsay ug malinawon ang tibuok downtown Colon. Ang atong suga dili ang tag-iya ana ang mobayad ana ang city government. Ang mobayad ana ang night market. Na pagkahimutang sa mga sugatanan, naani kaugalingon nga elektrikyan. So manay gisilduhan. Sa matag adlaw, tanan na adiya ang mga support groups like the police, the CCTO, the PRO, the anti-medicancy,
the barangay, the DTS, SISIT, ang mga working committees. As of now, we reach 300 people more. Amo nang gitagaan og free dinner coupons. Subay niini giawhag ni Pino ang publiko nga motambong ug mosaksi sa maong pagbukas pagbalik sa Colon Night Market. Shiriza May Uy, CCTN News. Musunod, mga mayor sa Subo niduyog sa panawagan ni Gobernador Garcia nga ibalik sa Cebu City Sports Complex ang Sinulog Parade. Mga opisyal ug empleyado sa barangay sa Lapu-Lapu City gipaubos sa drug test. Kanaguban pa mga balita sa magbalik sa Sairi 47. Balik sa atong balita, mga mayor niduyog ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ibalik na lang sa Cebu City Sports Complex ang Sinulog Grand Parade. Pipila kanila na balaka sa himuong dangatan sa mga manayaw kung musalmot man sila karong tuiga. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Human mihatag og kondisyon si Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa Sinulog Foundation Inc. ug sa Cebu City Government daling ni simpatiya ang pipila ka mga mayor. Pinagi kini sa tagsa-tagsa nila mga post sa social media. Mato di Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga mas mayo kung ibalik sa Cebu City Sports Complex ang Sinulog Grand Parade kay mao naman gayud ang naandan. Alang niya, mas nindot magselebrar sa kapistahan sa Balaang Bata kung anaara gayud duol sa iyang Pinoy-anan. Nagkanino sab si Daan Bantayan Mayor San Shimura nga dili niya gustong isakripisyo ang kahimtang sa mga dancers gikan sa tribo Kandaya. Maong nagduha-duha siya sa bag-ong venue nga South Road Properties. Susama usab nga panglantaw ang nakita ni Toledo City Mayor Joey Perales, dili lang alang sa mga manayaw apan apil na ang kinabag-ang publiko. Miapil usab sa pagpadayag si Sogod Mayor Munyin Durano Strigan sa venue sa Sinulog isip usa sa mga deboto ni Senyor Santo Niño. Parehong giuyunan nilang Talisay City Mayor Sam Samgulias ug Tudela Mayor Jojo Solante ang nakita nilang Gobernador Garcia ug Cebu City Vice Mayor Alvin Garcia bahin sa venue sa parada. Kini human nga nakita nila ang kahimtang sa palibot sa South Road Properties nga wala matod pagayod na sugdan. Alang usab ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez, kinanan accessible sa tanan ang venue sa Sinulog nga mao ang Cebu City Sports Complex. Maong nakighiusa siya sa mong simpatiya. Gidason usab kini nilang San Fernando Mayor Maitha Canoy, Consolacion Mayor Nene Alegado ug Bantayan Mayor Art Tespi. Daan ang namahayag si Gobernador Garcia sa miaging simana nga mohatag sila og full support sa Sinulog 2024 kung ibalik man sa Cebu City Sports Complex ang venue. Naglangkob among suporta sa partisipasyon gikan sa mga contingent sa kalungsuran, ingon man 20 million pesos nga donasyon. Gian Navarro, CCTN News. Vice Mayor Raymond Alvin Garcia musugyot kang Mayor Michael Rama nga didto lang sa Cebu City Sports Center ipahigayon ang venue sa Sinulog 2024. Kini tungod kay daghan ang uyon nga ibalik sa naandan ang venue sa Sinulog. Ang kasayuran ni hatod ni Shariza May Uy. Gitun-an karon sa Cebu City Government ang laka nga buhaton na alang sa pagpaygayon sa Sinulog 2024. Kinuman nga nagpaygayon og feasibility study si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia uban ang mga laing ahensya sa gobyerno nga ilang ipresentar ngadto kang Cebu City Mayor Michael Rama nga inigbalik niini gikan sa Australia. Sa yugalinang buntag gisubay ni Garcia uban ang mga partner stakeholders ang duha ka possible nga venue sa Sinulog Grand Showdown sa South Road Properties o sa Cebu City Sports Center. Mato ni Garcia nga ilang gitanaw ang duha ka area ug iyang nakita nga mas pabor siya ngadto sa Cebu City Sports Center ipaygayon ang Sinulog Showdown. Tungod kay anaan na ang venue nga daan nga luwas alang sa tanan, ilabi na gyud nga dili mo gasto pa og dako ang syudad. Option B, no? Ang atong first consideration nato is the safety of the people, spectators, performers, and visitors alike. Second natong itanaw is ang expenses. Asa may dakong expenses, dito ba or diri ba? No? And then we take everything into consideration. We'll bring it up to the executive committee and then the executive committee will bring it up to Mayor Mike Cunha Rives. Bisan pa man nga nagpadayon ang renovation sa Cebu City Sports Center, apan 80% na niini na human nasab ang pag-ayo.
Matud niya nga mas luwas nga gamiton ang Cebu City Sports Center Oval alang sa mga floats ug dancers tungod kay nakuha na ang tanan nga mga rubber mat nga mamahimong ibutang pagbalik inig kahuman na sa Sinulog. Sa maong venue, ipegayon ang Central Visayas Regional Athletic Association kon si VRAA ug palarong pambansa nga ang dakbayan sa Sugbo Sab ang muhos ni ini karong Hulyo 2024. Atong itanaw karon nga magamit yun ang oval nga wa pa ang rubber. So right after Sinulog, they can now install the rubber to prepare for the CVRAA and the palarong pambansa. Makigtagbo sab si Garcia sa kontraktor sa Cebu Bus Rapid Transit alang sa buhaton nga lakang nga mahimong luwas nga gamiton sa publiko ang Osmeña Boulevard. Ilabi na nga ang susamang dalan gihapon ipatuman ang naandan nga ruta sa Walk with Jesus o Walk with Mary atol na unya saba sa solemn procession. Shiri Zameuy, CCTN News. City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSAP ni pahigayon ng random drug testing sa mga empleyado ug opisyal sa barangay. Nagdegatibo hinuon ang 74 ka mga tao human gipaubos sa drug test. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Felerca. Mipahigayon og random drug testing ang City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSAP sa mga bag-ong gipili nga mga barangay officials, sangguni ang kabataan ug ubang empleyado sa barangay nga mitambong sa Barangay Anti-Drug Abuse Council kon BADAC training. Kini subay sa Executive Order No. 35 nga mahimong drug-free ang mga trabahoan o ahensya nga nagserbisyo sa katawhan. Giklaro sa Executive Director sa CLOSAP ang mga posibleng mahitabo kung anay opisyal nga magpositibo. Have them undergo confirmatory test. No? After confirmatory test, and kung mo gawas ang result sa confirmatory test nga mag-positive dayon, ato lang pod ang i-apply ang naasa local government any public officer which include nila nga ni-violate sa provision sa Republic Act 9165 will be charged with grave misconduct. No, at the same time, they will be facing a disciplinary action, no, sanction under the local government code. Ila uman nga sa 30 ka mga barangay, muto nga ang mga nagkadaiyang barangay kapitan, peace and order officer ug mga SK chairman. Apan nasayran nga adunay mga barangay nga wala mitambong ug ang uban nagpadala lamang og representante. Base sa resulta, 74 lamang ka mga barangay opisyales, SKs ug mga tanod ang na-drug test ug diha-diha dayon nahibaw-an nga negatibo silang tanan. Gisiguro sa CLOSAP nga ang tanan mga barangay opisyales moagi og drug test. Matud pa nila nga ang pagpahigayon og random drug testing dili pagpanghadlok apan kini aron ma-monitor nila ang mga opisyal nga nagserbisyo sa gobyerno. Tumong nilang madugagan pa ang mga drug-free nga mga barangay sa Lapu-Lapu. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Mga cause-oriented group may pahigayon og protesta isip paghandom sa deklarasyon sa tawhanong katungod lokop kalibutan dungan sa ilang pagmarcha og napanghinaot nga ilhon sa kagamhanan ang katungod sa katawhang Pilipino. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Giselebrar sa Pilipinas ang ika-75 nga anibersaryo sa Universal Declaration of Human Rights nitong adlaw nga Domingo. Mao nakita sa mga cause-oriented groups nga gipanguluhan sa Bayan Central Visayas nga ipaagi nila ang panawagan sa tawhanong katungod pinagi sa liog protesta. Dungan sa ilang pagmarcha gikan sa Osmeña Boulevard hangtod sa Daan Colon niadtong Domingo sa buntag, gipanawagan nila ang padayong pag-ila sa katungod sa katawhan. Usa na nini mao ang katungod sa pagbaton og mga pundok aron ipadangat ang ilang yangungo ngadto sa mga hingtungdan ingon man sa kagamhanan. Kini bisan pa man og usahay nahikawan sila sa mong katungod tungod sa naangkon nga giingong red tagging ug pagpalabi sa militarisasyon. Siguro kining pagrespeto sa katungod no sa ato ang mga mumuo nga mag-organisa, respeto sa pagkatungod sa mga pag-uuma nga magtukod o mga organisasyon, katungod sa mga kabataan nato nga makatiwa sa ilang eskwela, katungod sa ato mga katungod sa mga Pilipino no nga dunay adequate yun nga health service nga affordable o di ba ka
kuanan sa gobyerno kanang tubagon dak-an og budget pagyud sa gobyerno. Ipananong usab sa ubang grupo ang panawagan nga mao ang pag-ila sa katungod sa pagpanarbaho, ingon man pagbaton og saktong suhulan, may panglawas, food security ug daghan pa. Apan bisan pa man, nakita sa mong grupo nga daghang kalapasan ang nabuhat sa kasamtangang administrasyon alang sa tawhanong katungod. Apil na nini mao ang pagpalabi sa pamulitika sa mga ana sa posisyon. Paghikaw sa maingon nato nga kanang sa edukasyon, sa panglawas, unya paghikaw sa disinteng pagpuyo o kining paghikaw pod sa kining gitawag to seguridad sa pagkaon. Unsay gitubag ana sa administrasyon gikan kaniadto hangtod karon, extrajudicial killing, red tagging, unya pasangilan ang among mga grupo nga maoy nagduso sa tawhanong katungod, nagduso og mga programa unta makaalibyo ingon day mga terorista, komunista. Nasairan nga nationwide among pagprotesta aron ipainumdum nga niapil ang Pilipinas sa pagpirma sa Universal Declaration of Human Rights 75 ka tuig ang nakalabay. Bisan pa man og nahumanang nga malinawon ang ilang tulumanon sa Dan Colon, magpadayno sabang ilang protesta hangtod nga mapatunhay na sa hingpit ang tawhanong katungod sa matag usa. Gian Navarro, CCTN News. Giguba sa Chinese Coast Guard ang sakyan ng pandagat sa mga Pilipino nga igo lang nihatod og hinabang sa Ayungin Shoal. Matod sa Philippine Coast Guard nga gipasiritan sa Chinese Coast Guard ang barkong Onaiza May 1 gamit ang water cannon. Gibangga usab sa barko gikan sa China ang barkong ML Kalayaan. Hinungdan nga naguba ang makina niini. Gihimakak sa Philippine Coast Guard ang pasangil sa Chinese Coast Guard nga giingong wala nagpatuo sa ilang mga pasidaan ang barkong Onaiza May 1. Kini na ang ikaduhang engkwentro tali sa mga barko sa China ug Pilipinas sukad nga nakabase ang BRP Sierra Madre sulod sa West Philippine Sea. Musunod, 72 anyos nga hapon nga wa mohatag sa gisaad nga 100,000 pesos siyang asawa, gipatay. Sunog ni Ulbo sa imuanan og pabuto sa Lapu-Lapu City, upat nakaplagang patay. Kanaguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Patay ang usa ka 72 anyos nga Japanese national. Human giingong wala mohatag og 100,000 pesos nga gisaad niini ngadto sa iyang 30 anyos nga asawa. Sa press con kaganinang buntag, matud ni Arnel Pura, ang agent in charge sa National Bureau of Investigation Cebu District Office, nga naglagot ang asawa tungod kay nagdumili na kini sa paghatag sa iyang gisaad. Ang 50,000 pesos ang giingong gipasalig nga gamiton sa paglaag sa pamilya sa asawa, samtang ang laing 50,000 pesos ang gisaad nga ihatag alang sa pagsugod niini og negosyo. Tungod sa nahitabo, giplano sa asawa og kanhiniya kaipon ang pagpilay sa biktima, apan nahinaykan og namatay hinuon kini. Ang Japanese national gipatay sud sa kwarto sa bay sa iyang giabangan ngadto sa lungsod sa Liloan ni adtong Nobyembre 25. Ang naplano niya is to just invalidate or to incapacitate the victim para yung pagdating sa mga pag-withdraw ng pera, pag-maintain ng household, exclusively sa kanya na mahawakan na niya lahat. Because incidentally, ang husband niya is also living with his 93 years old mother, who is also totally incapacitated na rin. Ang asawa nga unang ni-report og robbery ngadto sa otoridad, ang nitugaan human sa pipila ka adlaw tungod sa iyang konsensya. Unsa dito mo mga saad sa ako lesson nga nga imong kamatagaan ko nimo 50,000, 50,000. Kalimti na lang tuwa. Murin to nga grabe sulok akong kuan ko nga pasawat sa akong kuan ba pasabot sa akong gibati kay expectation na bay akong mga pamilya akong mga igagaw na magkuan mga overnight sa Jinlan swimming pool mga anak excited na kayo hindi na
makapalit na gani kong baboy para sa kuan ang outing. Giingong samot nga nakapalagot sa asawa tungod kay gihagit matod pa kini nga kung makigbuwag si Mirel, siya ang mo-file og annulment ngadto sa korte. Diya nga ayaw na to, karintin na to akong saad sa imo. Dahil gusto ko nga mangita kang trabaho kay kuan pa ka ng baskog pa ka. Kaya pa rin mo mangita o kwarta. Yung nga, isulday ko sa kwarto, ulit na suko ko sa'yo, pag-ituktukon niya. Lingon mo ka na siya nga, pag-ulit na lang sa inyo, kay kuan, magbulag na ta. Tagaan pa kag kwarta para makaulit ka sa inyo. Hindi ko nga ha, inanaon ako ni mo. Ingon din siya nga, pag-ulit na lang sa inyo, tagaan pa kag kwarta, kay magbulag na ta. Iko nga, sugot man ko magbulag ta. Muli ko sa amo magbulag ta, basta kay mag-file ka o divorce. Para kung naay makigminyo sa ako sa lain, makaminyo pa ko. Insya na, pag-file sa imo kung nakakay kwarta, dito ko dili ko kasabot sa akong giwati, dito sir, wala ko amon, dili ko kakuan, dili ko ka-explain, nga nanginit akong lawas, nga dili ko kasabot. Nga, dito first time ginako to nga grabe na akong kasuko sa iya ha. So man ato imong kasuko. Sir. Nagplano na ka nga imong? Ingon ko unya ka lang. Ang kanhi kapuyo ni Mirel ang itugan usab sa iyang partisipasyon sa krimen. Siya nasikop sa NBI sa Cagayan de Oro ni adtong Biyernes. Gusto na ko nga maluya na gising nga di na siya makahinon na sa siya. Pero buhay, so wala na ko intensyon nga pat yun. Na, manda yun ito nga sa akong pan. Nadala po sa silos o ang una-una po na ako nga kung may maluya to siya. Nabuhat na ako ni number 1 silos, number 2 kanang gusto na ako nga makabalik misang ex. Ang pamilya maubusa na balik. Tapos ni sugod ko sa iya sa pag-ingon niya kay anlagi ingon niya tabang ra. Si Senior Agent Attorney Nino Rodriguez nagkanayon nga sumapa sa ilang confession ni tanyag si Mirel nga hatagan og kwarta ang iyang kanhi kapuyo kung mabuhat ang krimen. When Roxanne contacted Gami, Gami disclosed that he is also experiencing financial problems. So, ang sabi naman ni itong si Roxanne, sige, punta ka rito sa Cebu kasi may plano ako sa husband ko. Matutulungan kita sa problema mo sa pera. Baka nga bigyan pa kita ng pangpuhunan sa negosyo. Ang duha ka suspect ang gikatakdang pasakaan og kasong parricide og murder karong adlaw. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Tulo ang nasikop human gituuhang ni apil og tigbakay sa Barangay Buena Vista, Dakbayan sa Karkar. Giila sa Karkar City Police Station ang mga dinakpan nga silang Arvin Aves, Nicanor Benting ug Ronald Dait. Nalusad ang operasyon sa kapulisan ni atong Biyernes sa hapon, human nakadawat og taho bahin sa giingong pagpahigayon og tigbakay sa Barangay Buena Vista. Nasignit sa mga otoridad ang kalibre 45 nga armas ug adunay bala gikan ni Dait. Nakuha usab ang 290,000 pesos nga cash ug patay nga manok igtatari gikan sa ubang mga dinakpan. Upat ang patay sa pag-ulbos sa buhatan o pabuto diya sa may sitio Naga, Barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod sa Lapu-Lapu Disaster Risk Reduction and Management nga daling miresponde ang kamubiruhan, human nga nadawat ang alarma sa sunog pasado 1:00 karong hapon. Sa inisyal nga kasayuran nga nadawat gikan sa CDRRMO, adunay 8 ka mga naangol nga gida karon sa tambalanan. Adunay 4 ang natanggong sud sa buhatan ug usa niini ang tag-iya. Sa pagsusi ni Mayor Junard Ahong Chan, una nakit-an ang 3 ka mga namatay. Police Regional Office 7 istrikto nga mopatuman sa lagda labot sa pagbaligya og paggamit sa pabutoning panahon sa Pasko. Mga nanag-iya og armas gipahimangnuan nga dili mo pabuto niini atol sa Pasko ug pagsugad sa bagong tuig aron walay mabiktima sa saag nga bala. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante.
Magsugod na ang kapulisan sa Central Visayas sa paglibot sa mga himuanan sa mga pabuto ning nagkaduol na ang Pasko ang pagsugat sa bagong tuig. Nailandak ben sa Lapu-Lapu nga mo'y tinubdan sa mga pabuto sa tibok Pilipinas nga tungod ini kinahanglan nga susihon kini sa kapulisan kunon sa kaluwas ang mao nga mga dapit sa posibleng sunog. Una nang nasunog ang usa ka buhatanan sa mga fireworks sa Puruka, Judas Belt, Barangay Babag sa Dakben sa Lapu-Lapu. Din dunay naangol human mapaso ang tibok kalawasan. Ang Lapu-Lapu City Police Office uban sa Firearms and Explosives Office kun FEO mihimo na silang investigasyon labot sa mga insidente. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerard Espilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Abirin, hepe sa Police Regional Office 7 nga ilang istriktuhon ang pagpatuman sa lagda sa pabuto. Iyang gipasabot nga dili kini mamahimong ibaligya diha sa Asiras lang, sanglit dunay balaod nga dito sa usa ka lugar nga luwas layo sa kabalayan ang pagbaligya og mga pabuto niini. Usasad sa balantayan nato kining firecrackers, no? Among gipahinumdum pod sa tanan nga naatay mga lagda nga sundon sa pagpamaligya o pagpalit o pagpabuto o firecrackers. If you can remember, there will be firecracker zones nga dito ra po pwede mamaligya, no? Kunya naa ni sila mga appropriate permit nga ihatag. No, it's very important nga kung mupalit man gani og mga kining gamiton sa Pasko adto mo palit sa accredited. Napugot ng giawhag sa kapulisan adto nga dunay mga armas nga dili mo gamit nini atol sa pagsaulog sa Pasko ug pagsugat sa bagong tuig aron walay mabiktima sa saag nga bala. Mato ni Pilare nga ang pagpabuto sa armas usa na kini ka krimen ug kung buhaton gyud kini sa mga nanag-iya sa mga armas, ang kapulisan dili buhunong aron ilhon kinsa ang naghimo nini ug dakpon sa labing dali nga panahon. In previous years na ay mga nabiktima og kining mga kaning stray bullets, no? So atong gipahinumduman ang atong mga kaigsuonan nga ang pagpabuto sa inyong armas usa ka krimen nga pupuyde makapapriso ninyo. Kunya ang atong mga kapulisan sa mga stations naa ni sila'y dedicated teams nga i-assign para lang sa pagpapangita adtong naay magpabuto. Hinaut ang kapulisan nga ang pagselebrar sa Pasko ug ang pagsugat sa bagong tuig walay kinabuhi nga makalas tungod lang sa pagpasagad sa paggamit silang mga armas. Arnold Bustamante, CCTV News. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47 atangi ang lamdag ni Tatay Dudong Limchua nga mosunod sa dili madugay. Ako si Dennis Tabar. Sa ato Christmas countdown, 14 ka adlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ako si Danica Caballes, sangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47. Magbuhat kita sa Malawi. Sa kabala, sa pagkiyahin, sa puso naluhin-laro. Pasula, pasula, pasula. Tugma ang angay na tumpaambi sa iksutan kubo, gutom sa pagmahal. Kay kaniya mo lang mapatayan kung sa'y kahulugan sa Pasko. Ito sa pasungan nagpagkatao ang atong Ginoo. Pasuna, pasuna, pasuna.